Alas 12 na pasado, wala pa mi paniod to. Tungod aning bato dako kaayo. Tagbaw taon mig sunod-sunod sa bulldozer mga badi, mga idol. Ug asa ni siya ihunong ang bato kay perting dakuha. Naghimo na pud mig dalan diri sa bukid mga badi, mga idol. Mao ni ang pinakaunang anhina mo diri sa lugar. Sa Sitio Bidyo, Barangay Kudkod, sakop aning syudad sa San Carlos City, Negros Occidental. Gamay kayong dalan diri, igo ra makasulod ang habal-habal o gamay na sakyanan. Maunang padak-an ni siya gamitan og bulldozer. Buldoson ang kilid sa dalan o katong mga babaw sa bukid. Standby kay maniudto. Paklay dayon mi kay lantawon namo ang dalan og dili ba kritikal nya wala bay maigo na talamnan og balay inog operate sa bulldozer. Ampo pud labi na ang operator si Jamil na tani walay aberya matabo ug smooth ra ang pag-operate. Diri mga badi, mga idol, diri mi maghimo og dalan perting gamaya sa dalan mauna ang buldoson sa kilid para mudako ang dalan. Pang pa kay sa kilid biya napadyo dagko kay mga bato. Saon na pagdiskarte sa operator mga badi, mga idol.